Pero Dawat lang. oh, dawat lang. Oh, kuprasa ng ilang kwarta. Pero unya inigabot bagya kasama dito sa baluta. Kung kinsa bagya kasamang kandidato nga gituha ninyo nga may kalambuad sa inyo ha makadala, amo o bagya kasama ilista. Oh, pero lahi ni ilaha ka jumandong ba nga taga ilang mi sa inyong plataporma? Ay lang mi taga iyong kwarta. Yes. Please respect our votes. Yes, oo. Yawan. Para edukahunan to ato abag nga kay suunang butante. Kay para bagya kasama sila masayod ug sa din kalidad ning mga kandidatong nanagan para sa umabot nga eleksyon. Sama ra po na ng survey day. Yes. Oh, dapat himuon bagya kasama sa mga survey firm ang pagpadayag sa mga plataporma de gobyerno sa mga kandidato niya. Butangan nila dito asa ang mas gwapo ani nga asa mas para ninyo asa man nga plataporma de gobyerno Yes. ang nindot aning butaran karong umabot nga eleksyon. Kana- Dili kay puro tulpo. Oja. Unya kana pud ka jumandong sama tama to imong punto na plataporma. Unya dili lang kay taman plataporma. Mas maayo kung knowledgeable gyud sila ana ilahang platform. Diha na mahibal-an ka jumandong the way sila mo present ana ilang platform. Pero again, dili magpadala kay basin unya i-chat GPT ka pud da nila, ha? Bitaw, Oo. So, kana mga higala sa inyong pagpaminaw sa mga lideres ninyo diha nga mudagan mga kasama diha karong eleksyon, paminawag gyud pag-ayo kung knowledgeable ba sila diha silang plataporma unya sa tan-aw ninyo willing ba gyud sila nga himuon ang plataporma mga Yes, kasama. day. Oo, kay kana lisod gyud pud kaayo niingon na lang gud to si Pam Bagi 4 sana all na lang gyud daw nga dili daw mo dawat og kwarta ka jumandong. Bitaw day no. Sa kalisod pug karon ingon man po ng uban nga. Oh. Dawat ta oy, di Dawat, bitaw oy. na ilang kwarta. Oh. Dawat ta total. Ay. Pag-abot sa eleksyon, di ba ta mo butar ana nila. Ingon gani ni Charles Radjumandong ay okay naman pud na pero kami ay mudawat gihapon mi oy. Wala may magbuot kung Moingon kinsa pod ang mong gusto uban. butagan. Moingon pod ang uban, usa dili bubutar. Bubutar ko oy. Kadako na ko nga utang kabubuto na ni kanila. Kay wa di sila sa ilang posisyon makatagan kalta. Sila ba na nikabot aning adto sa kag speaker nga magahinantag pundo dinhi para ihatag sa tuwaga makasalbar sa atong kalisod. Bubutar ko oy. Utang kabubuton. Ala ba si ana si Ma'am Feo may lang untag ana ang mindset sa tanan nga dili mo dawat Radjumandong kay kung naang ipanghatag moabot ng grasya sa imuha kinsa man ka pagka dili daw mo dawat. Oo. Mao to ingon pa ni usa ka Alex dinhi sakto gyud na. Pero sige naman gud daw balik-balik ang ubang mga plataporma. Sama daw sa 20 kilos nga bugas. Hangto daw karon wala daw natuman Radjumandong. Maulagi po. Murag diha gyud daw padulong Diha gyud ta padung ana day nga issue sa 20 kilos. Oo, murag Na bugas wa gyud taon bagya kasama mag-materialize.